Good morning guys. Pagkakaroon guys ni ako mismo sa among panimalay. Ug sayo sa buntag, nalingaw ko guys pag tan-aw sa mga langgam na batog sa mga sanga sa kahoy guys. Unas na ni guys, wa nay kisaw. Nagkatapok ang mga langgam guys. Murag wa na sila mabalaka kay nilinaw-linaw naman. Wa dili naman ingon nga saba ang dagat banha. So nagkatapok na pud ang mga langgam guys, ipon-ipon na pud sila. Murag gabit din meeting. Nawahay nang galing ko ani guys, kay ang uban ani nakalupad na. Ani man sila magduwa sa mga sanga sa kahoy ani guys nga at duol sa mo ang panimalay. Malingaw lang po imong hunahuna ani guys kay madungog man nato ang ilang huni sa mga langgam. Makalingaw po guys. Labi na pag matanim mo sa kabuntagon, mao imong mapamati ang ilahang mga tingog. Sa gayon ko no guys, hunas na ang dagat, wa nay kabalakan guys kay hunas. Medyo sa loud guys, doon na pa'y mga bakat-bakat kaha kay nabaw pa dito guys. O dinhi guys, wa maglangan si Mr. Gisubay siya sa amo ang palibot guys. Yang gisubay ang amo ang dike guys kung wa ba maunsa. Kay piligro ang dike guys kung doon na nay muliki, hadlok og dili nimo maagapan kay mudako kini. Mo na yang gisubay ani guys. Wala ni siya kalibutan nga ako dahil ni siyang gibidyuhan. Nawa na jud ang bunbun guys, mao nga lapok na ang nahibilin guys. So lawom na ang nangakan na ang mga bunbun. Tiya ba po tong habagata guys, tulo ka bagyo magagasanib mao na nga arang kusugag jud sa bawod. Mahadlok na ko guys. Kadaghan na magkuni agi og bagyo, murag na pubian ako. Mo nang na-desisyonan ako guys nga mananom ko ari na lang ko dira sa ibabaw. Ako makita guys nga doon ako yung mga tamnanan guys. Gabuhat ko hanging garden. Aron di na maabot og dagat guys. Kay aron di mga daot nga atong tanom. Magtanom ko ani og tangkong guys. Tangkong og pitsay. Aron sa ingon guys, dito maglisod og atong isagol sa tinuwa pohon og doon na tay kuha. Mas nindot yun og doon na mga dahon-dahon guys kay lami man ang tinula kung doon na mga green nga utanon. Nanako logbati gamay guys. Ay kamatis. Ang sibuyas ato guys akong ibalhin ani. Kay tuan ako gibamutang sa atok. Distansya nagyun na siya guys akong balay oh. Gayon. Kung lagi kanipaan.
Kanipaan gihapon. Ni atas ibabos kanipaan guys. Pero medyo maintan man ani good oh. Salamat guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos o ako ninyong guys. Bye-bye!